Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulandag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos ang direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawagan lang ko ninyo sa pangan nga Jane. 24 anyos, minyo ug may usa ka anak. Taga San Vicente, Liloan, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong anxiety. Niagi manggod ko og traumatic experience ni atong 2013. Aron niya hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Nagabian hinoon kong pauli kay nag-uti pa ko da. Mingaw na baya ang dahan paingon sa amo. Hala, kisa man galit ni agbay na ako. Kalma lang ha. Panayon na sa pagdakaw. O kinahayas paghubo ang mga alas. Unsa? Sigit. Kaya nagtiyo na niya ako kutsilyo sa iyong kilid. Sigit ka ni Kiro. Muslok lang tiyan mo. Maluoy ka. Ayaw yung taon. Yan, padali na. Buwan ang iyong mga lahas. Mintas mo ako ng tao. Oo. Ayaw lang ko kung saan. Mas karilo, pila. Oo. Ginoo ko. Oo. Nanang tanan. Ya, binang imo bag. Sir, ayaw lang nag-i-appel akong bag. Kaya na ako mga importanteng ID at mga documents din eh. Ay, sir, ayaw. Ayaw lagi doon sa konsilyo. Kala ba? Sige, ha? Diara. Dunggabong ito, sige ka. Diara, sir. Kaya ano rin yan, naglakaman ni palayo na ako. Gusto ko mo singgit. Pandili ko magkahimo. Ginoo ko. Nangurog og kakuyapon ko. Mudagan ko. Unsa? Matabang. Dili na ako mapugan ng akong pagpangurog. Nandito ko mabas gisundan mo ko itong lalaki ha. Kalma lang, Jane. Ay, pagpadas imong ibati. Kayo'y makatabang ni mo diha sa imong boarding house. Kalma lang. Ang akong mga butang. Ay, naunsa. Ayaw ka balaki ang mga butang, day. Makita pa na ni mo pag-usab. Pasalamat lang ka nga wa ka maunsa. Wa ka unsa astulisan. Maglisod man gyud ko katog. Dili man gyud ko malimot sa nahitabo. Unsa ba ako buhaton ini? Hala, wala ka mag-chat ako gabi nga gitulis di ay ka. Huwag ka magpa-blatter? Uwa na mo abot sa ako na una, Amy. Tungod sa akong kahadlok. Okay na ko nga, uwa na ang akong mga butang. Ngako lang karon ba? Kining akong gibati. Dili man ko makakontrol. Wala nagkurog pa bitaw ko ay. Padoktor na lang
Basi may tambal para pakalma nimo. Recorded by X Thunder Gaming. Nagpa-doktor gyud ko ato. Usa ka general doctor. Iron supplement lang ang giresita niya nako aron kuno ko makatug. Pakanon kog apple og paimnon ko og gatas. Apan dun ay time gyud gihapon nga dili ko makatug. Stress og guol kaayo ko og wa gyud mawa nako ang kahadlok. Maong nibalhin gyud ko og puyo. Apan dili gihapon ko malimot sa maong panghitabo. 2019 nagpa-check up nako og usa ka psychiatrist. Unya, Kining imong gibati, mo na gitawag og schizophrenia. unsa man na siya, Dok? Delikado ba? Medyo serious mental health condition kini siya nga maka-affect sa imong pangunahuna, sa imong bation, o sa imong mga lihok ug buhaton. Posibleng moresulta kini in a mix of hallucinations, delusions, and disorganized thinking and behavior. Mao gyud, Dok. Maong tabangi taon ko, Dok. May iresita ko namang tambal. Half tab lang ang tumaraini. Kanang padaw na kamatog, okay? Pangpakalma ni sa imong unahuna. Thank you, Dok. Unya, unsa naman? Kumusta namang pamati nimo, ha? Niarang-arang na siya, ma. Makatuog na gyud ko. Pero dili unta ko gusto nga madependent ko sa tambal. Unsa? Kay gisawayan pud nako mga dili na mo tumar. Hapan dili man gyud ko makatuog. Oh, ayaw lang usag undang nga nagtumar, bintras di pa nimo kaya. Mahadlok man sad ko nga magsigig tumar og tambal, ma. Kay basig madaot sad ang akong kidney ani. Pwede na iresita sa imong doktor oy kung makadaot pa na nimo. O, Jane, tabangi sa bang imong kaugalingon, day. Ayaw pasag din imong kaugalingon ba? Ikaw ra gyud makatabang ang imong gibati. Ma, lain na gyud ang akong gibati. Magsuka naman ko mabuntag ining mata nako. At tungod tingali ni sa tambal nga akong gitumar. Wa tingali ko makauyon. Suwayan ako og pa-check up og laing psychiatrist aron mailisan kining akong tambal. Anxiety na kining imong gibati. May anxiety na ko, Dok. Giresitahan ko sa psychiatrist doctor og tambal nga antidepressant. Apan, makatuog na hinuon kog maayo. Naglisod na gyud hinuon kog maayo kay dependent ako sa tambal. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod, unang pangutana. Nag-agi ko og traumatic experience. Grabe ang akong kahadlok og dili ko makatug. Ang findings sa unang psychiatrist nga akong giduol kay schizophrenia kuno. Unsa man kining sakita? Ang ikaduha sad nga psychiatrist nga akong giduol, anxiety ang iyang findings. Maura ba ni silang duha? Ikaduhang pangutana. Giresitahan ko og tambal sa doktor, half tab para pakalma sa akong hunahuna aron ko makatug. Posible ba nga dependent na ang akong lawas sa tambal kay dili naman sad ko makatug og dili ko katumar? Ikatulong pangutana. Magnusiya naman ko matagbuntag inig mata nako. Tungod ba kini sa tambal? Unsao man ako sa paghinay-hinay og undang og tumar sa tambal? Ikaupat og katapusang pangutana. Mabalik pa kaha sa normal ang akong katuog, Dok? Dili sad ka ako madaot ini nga 2019 pa ko nag-start og tumar ini hangtod karon. Tinuod ba nga delikado kung magsalig og tambal para katug? Palihog, tabangi og tambagi ko.
Kini ang akong suliran, Jane. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa atong programa kini akong suliran. Anyan na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mo tambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral o mga drug related nga mga problema kay usa man ako ka medical doctor o sa ka psychiatrist o sa ka drug addiction specialist. Kasi-kasing pamaagay sa pagpadala sa iyong mga sulat-suliran, di ka na mo. Pwede ka niya padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini nga akong suliran. Official Writers Page o diba sa mong buwatan sa 3rd floor, UCR Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga never allow temporary struggles to steal your lasting hope, according to Father Aloy. Never allow temporary struggles to steal your lasting hope. Ilang tamang puwas paglaom. Ang kana ko ng success is 75%. Do not give up. Gamay ra ng luck ug talent ug help with other people, but do not give up. Napag-asa. So ang atong matatampo ko ng adlaw si Jane, 24 years old, taga San Vicente, Liluan, Cebu. Na siya'y minyo siya, na siya usa ka anak. May taga Liluan itong kaila. Musta naman na yung manghimo dahag mga masi. Masi. Musta mga paradyang pamilya diya sa Kabadyangan. Kabadyangan. Taga NA shooting range sa Garing Konsolasyon. Dugay-dugay sa kuha kabalik dada. Musta naman si Susan Mayol, Romeo B. Mayol, nga nasa Argao nagpuyo ko no. Si Nikki, si Nina, si Ariel, si Ralph Campo. Mga Baraga family diya sa Lawaan 1, Talisay City. Si Ernie, si Celine, si Arnie, si Neon, Erlin, Arian, Christian og Denver. Bright Century Hardware, pero meron kong palit og lansang yun. Lipata ng Lanilya. Sahay, dugay ko mga matagad. So, sige lang, Gingging sa Limbot, Rosalyn Ulan-Ulan, Maricar Makapas, Chow Hang, Nissan Monsur. Mauna na may listahan ako diriya. Mga taga asa ning uban, Inupakan. Musta naman si Winnie Baltunado. Mga taga Kalawisan, Lapu-Lapu City, Marian Siliuna Marquez Veloso ug si Gary Veloso. Musta naman mo diya? Mga Nabasquez ug Sando family diya sa Pirilos Karkar. Kag ng uban sulod na lamang pod. Okay. So going back to our sender, si Jane. Unang pangutana, nagsigi ko og traumatic experience. Grabe ang akong kahadlok og dili ko makatulog. Ang finding sa unang psychiatrist na akong giduol kay schizophrenia ko no. Unsa man ning sakita. Ay kaduha sa mga psychiatrist sa akong giduol, anxiety ang iyang finding. Mora ba ni silang duha? Lahi kayo ng schizophrenia. Schizophrenia is the end of the road. More psychosis ni siya. Ang anxiety is a milder form of psychiatric problem. No? Ang schizophrenia is characterized by hallucinations, delusions, disorganized speech, disorganized behavior, and will last for more than 6 months. Nani siya mga grandiose delusions, bizarre nga behavior, grabe ning schizophrenia. Para makaibalo mo, mauna yung mga taong may takita, mo ito, suroy dia sa kulon, na magdag garbage, makaon ng garbage, o na mga chronic schizophrenic patients. But the fact nga nagkasulat ka ni Jane, I don't think so nga schizophrenia. Anxiety is a normal occurrence sa itong kinabuhi. Walay tao makapanghambog nga dili siya mag-anxiety. Just like ang walay tao makapanghambog nga dili siya mag-depression. It's like happiness. If you are happy, there is a valid reason, ma-happy ta. If there is a valid reason, ma-depress ta. So kano sa man ang anxiety o depression, mahimong disorder or alarming. Kung atong anxiety o depression, makaapekto na sa atong activities of daily living. So I don't think so schizophrenia. Wa man ka mag-hallucination. Kining 5 senses na to, touch, seeing, hearing, gustatory ug olfactory. Wa man ka kaniana, di man ka kakita ang tao nga wa diha. O di man ka makabatig magsulti-sulti sa gubay tao sa mong duol. I don't think so. Kaduhang pangutana, grisitahan kung tambal sa doktor antipsychotic o lansapin o daghan ka ni.
half tablet para makalma sa akong una-una aron makatulog ko. Posible ba nga dependent na ang akong lawas sa tambal kay di man sab ko makatulog ug di ko katumar. Ang Olanzapine is an typical antipsychotic major tranquilizer, neuroleptic medication. Usa sa epekto sa Olanzapine is kuan siya anti-dopamine. Kining dopamine manggod is a happy hormone sa atong lawas nga kung sobra kadaghan o nang manifestag signs and symptoms the same as that of a psychotic patient. Mo na nga mga shabu user, mura na siya mga schizophrenic, itaas kisiyag dopamine level kay dopaminergic man ang shabu. But sometimes, ang problema lang ang anxiety, I can use this also for anti-anxiety medication but lower dose. 10 mg ang imo, half tablet, 5 mg. Kuan pa na siya, dili pa rin siya ingog taas nga dosage, no? So, mahalon ba yan yung Olanzapine? So, kung innovator drug mo, tag 300 per tablet ni siya. Kung generic, nasa less than 50 noon. No? So, mauna ang imong tambal. Kan tulong pangutana, magnosya naman ko matag-buntag inig mata nako. Tungod ba ni sa tambal, antay sa kutik Olanzapine? Sa man nako, pag hinay-hinay, undang tumal sa tambal, ang usa sa mga side effect, adverse effect sa Olanzapine or ini antipsychotic is kining sobra katulog lagi unya kanang uban mag-extract maramidal signs and symptoms, maglaway, magkurug-kurug, nya murag kasukaon, sumo na imong gibati. Ang among pagkontra nani tagaan namon siya anticholinergic kanang piperidine or akidin mo na among ihatag sa pasyente para mawa ning giingon nimo adverse effect nga mura kag kasukaon, magduog-duog, uban magkurug-kurug, paglakaw dili katarong, sumana expected sa defect sa mga tambal like Olanzapine. Kung saan man pag-undang ang tambal magdepende na sa imong level of improvement ug sa imong attending doctor, no? Tagaliluan raman ka Jane, no? I do not know kinsang psychiatrist nimo kay naman po yung nagpractice og psychiatrist sa konsulasyon kabalo ko naapod sa Mandawi o di sa Cebu City daghan. So, depende na ni sa discretion sa imong attending psychiatrist. Di lang po ko manglabot sa ang dosage kay nabag may gitawag og professional ethics, no? But kining Olanzapine nindot na siya nga tambal, mahalon magani pero magdepende lagi pod sa dosage o frequency pag-inom. Karon sa mahundang, isod ni siya tubagon sa usa ka doktor, usa ka psychiatrist, kaya nga kung tubag niya ni, magdepende sa level of improvement. Sa imong compliance, o sa imong mga aktibidades nga dili ka pirming ma-expose sa stress. Ikaw pa do katapos ang pangutana, mabalik pa kaha sa normal ang akong katulog dok, di ba sab kaha kong madaot ining 2019 pa ko mag-start ug tumar ini hangtod karon tinuod bang delikadong magsalig ug tambal para katulog kining Olanzapine makapatulog yung kanani pero anti-dopamine siya. Kung ang imong problema tulog, wala kay hallucination, wala kay delusion, wala kay mga psychotic signs and symptoms, I recommend other medications. Naaman tayo mga Stelnox, na tayo mga benzodiazepines, no? Kung tulog lang ng imong problema. But kung naa na kay hallucinations o delusions, tinan lang kag antipsychotic. So depende ra na sa discretion sa imong doktor. Daghang man pamaagi ang makatulog ka bisag di ka minum tambal. You take a lukewarm bath, you drink milk kay naman yung milk tryptophan, one of the essential amino acids nga maka-induce og sleep. O niya make your eyes tired during the night. Magbasa ka or mutanaw TV or whatever nga ma-tired ang imong eyes. Ayaw pag sige lang limbag-limbag diha nya di ka kato. Get up and read books or watch TVs para nga matarding. Do not drink coffee kay the more kang dili makatulog. But instead, I repeat, you drink milk. Alright, so nakasabot ka Jane sa imong explica nimo da sa San Vicente Liloan Cebu. Dikantag kaila da sa Liloan, Ubay Liloan. Musta na ba si Dr. Sim Ginokor? Kumigo ni nga na sa Ubay. Kauban ako sa Lions, akong big brother. Alright, so nga to sa libuan millions ka naminaw sa itong programa kini akong suliran. Labi na nimo ka Jin dia sa San Vicente Liloan Cebu. Ako si Dr. Rini Obra, no? Liloan Cebu kinabi apo Liloan Southern Leyte, no? Musta naman dahil si Nestor Coscos dia sa Liloan Southern Leyte. Mo ana niya maya karong June po overnight nila sa imong beach resort diya sa Liloan Southern Leyte. So from all baser sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatakaraman. Daghang salamat o maayong